Magandang buntag na hurot. Dahang kalisimba sa alas sa sugat. Hurot-hurot. Nalagi po, no? Ikapila nini mo karon pag-serve ganina karon duha imo duha pareha mo tagor ka kini noon kay pila na kami sa imong giapilan ha gani ha Isa pa kayo, pasok ganina. ana kasi ganina asa man imong mga kauban Pag-isosab sa kalalabilan ni Angelita, Marcos, Lily, Gemma, Juanita, Ashley, Teodolfo, Ines, Camilo, Mariota. may hapon pila nimo misa giapilan pakyaw nimo Di ba sa pakya pa? ha Ikaduha ka man. ay kada pa rin mo abi ko halos imong gipakyaw Pads, may ngapon, Pads. mayong Diyan, may ngapon. kakain anay mayong hapon Pag-isosab sa kalalabilan ni Berlunia, Restituto o Oscar. Sa kalalabisan nila ni Ray, Cristil, Ray, Marilo, Ricardo, Cleopatra, Teresita, Otelo Senior, Otelo Junior, Santiago, o Irene, o sa tanang kalagaw na nagtandog kanila. Mga igsuon, maayong hapon kaninyong tanan. Karon adlaw atong malibayong isaulog ang Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo. Papasalamatan kita sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang saad sa pagpangluwas. Duyog sa atong Kristohanong katigigban o sa tibuok simbahan. Malibayong kita sa ulog ni ining pag-ibig sa kadaugan sa kinabuhi, kadaugan sa kahayag o kalipay, kadaugan sa kalinaw o ugma, o kadaugan diin gibago ni Jesus ang tanan. Sunod niining atong kasaulugan sa Eucharistia, pasalamatan nato ang Dios. Tungod niining tanang kadaugan, pinaagi sa nabanhaw niyang anak, si Kristo o usab pangayoon nato ang grasya nga atong gikinahanglan sa pagpadayon sa pagbago sa atong kinabuhi. Palihog manindog ang tanan alang sa ug atong awiton ang pasinong awit sa pagsugod sa atong santos na misa.
Paki-video na. Sa ngalan samahan ng Sana kog sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugmas sa Dios ug ang panagiusas sa Espiritu Santo manakin ninyo. Manausab kanimo. Maigsoon malipayon kita ang pinakadako nga kasaulugan, ang Pasko sa pagbanhaw sa Ginoo, ang naghatag kahulugan sa atong kinabuhi nga ang atong katapusan din atong kamatayon kundi ang atong ikaduhang kinabuhi o pagkabanhaw, pagkabuhi, pag-usab. O so atong mga pag-ampo nga unta ang kalibutan mabanhaw na, doon na kabaguhan ang kalibutan o apil na kita nining kabaguhan ng atong nasod. O usab mga pag-ampo nato sa mga masakiton, mga nagpaampo ka nato. Diwigan po nato ang mga nag-adlaw karon o mga nagpiesta. Labi na ugma ang ilang misa. O gaban sa atong mga lain-lain nga mga halad, mga intensyon, mga pagpasalamat, aron ang ayan kita og takos, pagpariyag sa pagpaubos, at sa pangayoon ang kaloy pasaylo sa atong Dios. Ikaw nga naghatag og pagkaon sa mga gigutom, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga nagtambal o nagayo sa mga masakiton, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagpabangon sa manapukan o nagpasaylo sa mga makasasala, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom ug mahigugmaon sa nga tanan. Pasayloon kita niya sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Diyos nga karong adlaw pinagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pagusabalang ka namo hanggang haan sa kinabuhing dayon. Tapos mabuntog ang kamatayon, itugot ka namo nangamoyo kami nga nagasaulog sa pagabanhaw sa Ginoo. Nga mabanhaw kami diya sa kahayag sa kinabuhi. Pinagi sa pagbag-o diri ka namo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kadimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ang tanan alang sa homilya sa pulo. Diha sa unang pagbasa, atong madungog ang kasaysayan kanusa si Pedro misaksi sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Si Jesus tinuod gayod nga nabanhaw. Ug kun motuo kita kaniya, maluwas kita. Ato karong paminawon ang basahon. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayon niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat dito sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulog ka adlaw, ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta na nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kaluoy niya nagalungtad sa kahangturan. Pasulti ang
balay ni Israel. Kaluoy niya, way utlanan, kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya, ang iyang tungkamot sa Ginoo, iyang gibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundi mabuhi. Isang yaw ko, iyang ngalan, kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo mahimo kining tanan, kahibulungan sa mata. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya, kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Diha sa ikaduhang pagbasa, atong madungog si San Pablo nga nag-ingon, ang pagkabanhaw ni Kristo nagsugod na dinhi kanato. Magpadayon kita sa pagkabanhaw uban kaniya. Diha sa pagtugot kaniya sa paghatag kanatog kagawasan, aron nga sa umaabot makaambit kita sa iyang hingpit nga kahimayaan. Atong paminawon ang maong pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunaw na ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo
diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug muambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad ug mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubo sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan. Mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatbangay. Sa katingalahang panag-away, ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi, naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanahawng hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman, nabanhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami, ikaw hari, nga manaog, kami intawon kaloy. Amen. Alleluia. palihog manindog ang tanan alang santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang pagsangyaw sa mayong balita sa mala ni San Juan. Mayaon ikaw o Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa. Si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus. Og giingnan niya sila, gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo. Og wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Kunya si Pedro kung laing tinunaan ang adto sa lubnganan, ang dagan silang duha. Apan namang tinunaan, mas kusog nga bidagan kay kang Pedro, og niuna pagabot sa lubnganan. May tikubo siya og yan nakita ang panapton nga lino. Apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro, sunod kaniya, og may diretso siya nga adto sa lubnganan. Og nakita niya dito ang panapton nga lino, ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundi gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gyapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon
nga mabanhaw siya. Ang mayong balita alang sa atong kalawasan. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong hapon ninyo tanan. Ang hapon na sa Inay mo Father. masilingan, mayong hapon. Mayong hapon. Inamali pa yung Pasko. Inamali pa yung Pasko. So, ato naandan kay ang may mali pa yung Pasko, Disyembre ra, no, di ba? Pero ang tinuod nga duha man ka Pasko. Pasko sa pagkatao ug Pasko sa pagkabanhaw. So karon mao ni ang Pasko sa pagkabanhaw. Og ang Pasko sa pagkabanhaw man ay pinakadako nga kasaulugan, no? Mao na pinakataas nga kasaulugan kay bahin man ni sa immortalidad, no, sa atong immortalidad ba. Na kung walay pagkabanhaw, wala tay kalainan sa mga hayop. Ang mga hayop mamatay, kita pod mamatay. So unsa may itong kalainan nila? Wala. Kay naa man nagpaabot ang kamatayon. Pero kay naa may pagkabanhaw, mo na naghataw og dakong kalainan nato sa mga hayop, no? Kay mamatay man ta, pero mabuhi ra dayta pag-usab, no? Kung kinitungod ni Kristo, no? Manang importante kaayo nga moabot na gani nga adlaw nga sabton gyud nato kanunay ang katong tulo ka mga dagkong kamatuoran ba sa kinabuhi sa atong Ginoo, ang tao o ang Diyos nga si Hesus nga matag binunyagan, matag Katoliko, dili malimot nining dagkong kamatuoran, no? Unsa man ning mga kamatuoran nga dagko nga angay mahibaw-an nato, unya ato pagitudlo sa atong mga anak, no? Aron dili na siya maglibog na dayon sa atong pagtuo ba, bahin nining usa ka Dios, usa siya ka tawo o usa siya ka Dios, no? Una nga moabot ni maong pangilin, magila kita nga ang Dios nagpakatao, no? Nagpakatao siya, no? Ngano nagpakatao siya? Aron mamatay, no? Kaya kung dili siya magpakatao, di man siya mamatay. O kung dili siya mamatay, ang paraiso nga nasira, gumikan sa atong mga ginikanan, unang ginikanan, dili maabli. Nga sa ato pa, kung si Kristo ang Dios wala pa nagpakatao, dili man siya mamatay. So kita pod nga matao dinhi sa kalibutan, kung mamatay na ta, wala tay immortalidad. Sama ra ta sa hayop. Kaya ang paraiso sirado man, no? Wala man naabli. No, mo na nga ang si Kristo nagpakatao aron mamatay, aron maabli ang paraiso. Siya namang pod ang makaabli. Sama sa kalibutan bitaw nga naguba man ang kalibutan, ang makaayo niini katuro pong nagbuhat. O mao man ni siya ra may nagbuhat kay usa ra man ang Dios. Mao ra na diha, no? So una kayo importante kayo, ang importante sa pagkatao sa Ginoo. Siya nagpakatao aron mamatay, no? Batakan gina siya, no? Lain-lain nga reliyon sa kalibutan, ang ubang reliyon wala magdawat niini nga ang Dios nagpakatao, pero para kanato kinahanglang importante nga nasa pagsabot nga ang Ginoo nagpakatao aron mamatay. Kaya kung di siya magpakatao, di man siya mamatay. So ang paraiso dili maabli, no? Kay ang pag-abli sa paraiso tungod man kay ang Dios ang nasad-an, kinahanglan ang muluwas Dios. Tud kay tao ang nakasala, kinahanglan ang muluwas ni tao. Ug mao na si Kristo duha iyang kinaiyahan, no? Usa siya ka tao, usa siya ka Dios, no? Ikaduha din nga kamatuoran nga dili ato malimtan, no? Nga importante itudlo gyapon sa atong mga anak pohon nga Ginoo nagpakatao aron tudloan ang kalibutan sa hustong pagtulunan. Sira may makatudlo kay gikan man siya sa ibabaw. Kay kung dili sa Dios dili man siya makatudlo. Mahimo man nga iyang gipangtudlo sa yop. Kay tao man pero kay Dios man siya mo na nga ayang gipangtudlo mga maayo mga husto gayud. Mo man ang iyang gipang niani siya aron tudloan ang kalibutan ba sa hustong pagtulunan kay mga tao nagsunod man sa daan nga pagtulunan, no? Gusto siya nga magsunod na ang tao sa hustong pagtulunan. Labi na diya sa gugma, no? Magsunod na sa hustong pagtulunan ba nga puy-an na kining maong hustong pagtulunan. Unsa man ang mga hustong pagtulunan nga gusto sa Ginoo nga dumdumon kanunay sa tao.
Kay kung ang tao magdumdum niini, naagi tinuod nga pagkabanhaw dili mahimong ritual lang ang atong saulogon matag Pasko sa pagkabanhaw. Nga naanay pagkabanhaw din ang tao, bisan wala pa siya namatay, kaya ang pagkabanhaw dito naman na ikamatay nimo, banhawon imong lawas, pero bisan buhi pa, nabanhaw na ka, nabag-o tungod ka ikaw nagsunod man sa mga batakan nga mga pagtulunan. Unsa man yung mga batakan nga pagtulunan nga ko ni anak kini sa kasing-kasing sa matag tao, makapaabot kita nga malinaw na ang kalibutan, makapaabot kita nga ang tao dili na makasala. Ibalo kita nga ang yawa niya sa kalibutan. Kaya kung wala pa din ang yawa, dili man ta makasala. Ang misyon sa yawa, gusto siya nga tintalon niya ang tao, kay gusto siya nga ang tao dili mahibalik ngadto sa Ginoo, dili makauban ngadto sa Ginoo bisan patuod ang Ginoo, iyan ang giablihan ang paraiso. Ang paraiso abli na, pero ang tao dili man makasulod tungod kay naaman ang sala o kana gusto man sa kaaway nga iyatan tintalon aron kita makasala. Kaya kung wala pa siya dinhi, dili man ta makasala, no? Iya tang tintalon, gusto siya nga kita ulipon kanunay o kanang pagkaulipon, mao man kanang paghimo nato sa sala bitaw kanang balik-balik nga mga sala, paborito nga mga sala o kana mahitabo kung mamati kita sa atong lawas, no? Kung mamati kita sa atong lawas, kay kining lawas akugman, kan mga gana, so mana nga makasala din kita, no? Mana nga ang Ginoo gusto siya nga mabag-o ang kalibutan. Mabag-o lang kini kung kita mga tao kanunay kita magtimaan ba sa mga batakan nga mga pagtulunan. Una nga pagtulunan nga batakan nga importante kayo kung gusto kita nga dili na ulipon sa yawa, nga gusto kita nga dili na makasala kanang pag-ila ba. Pag-ila nga usa lamang ang Dios. Ang tanan iyang gibuhat. So kung naa ka pagsabot ato nga kato nga mga tao dito ang nagbuhat nila maorang Ginoo nga nagbuhat kanako, dili naman ta magbuhat og daotan kanila. Kay dili man mahimot ang Ginoo nga kato nga mga tawhana akong gipasakitan. Kaya nagbuhat kanila, maopoy nagbuhat kanako. Isilsil na alimpatakan sa mga tao, so doon na pagkabanhaw. No? Kay dili naman ka magbuhat og daotan ni anong bawong tao, no? Ikaduha dayon ang batakan nga pagtulunan nga mag-ila kita nga ang Ginoo hilabihan kagamhanan. Walay matago, walay malilong, nahibaw-an ni ang tanan. So kung naa na sa imong kaisipan, dili man ka magbuhat og daotan, nahibalor ba ang Ginoo? Sa akong mga gipanghimo, bisan sa akong hunahuna nahibalo ang Ginoo, sa akong pagbati nahibalo ang Ginoo, kay gamhanan man siya sa ilabihan, maglikay ko pagbuhat og daotan. So ang yawa dili gid makatintal nimo, dili na kinahanglan gwardiya, dili na kinahanglan bantayan ka kay unyag manglimbong ka, dili na kinahanglan kay naa man imong kaisipan nga ang Ginoo nahibalo man sa akong mga buhaton. So kung naa na sa tao, ang yawa dili makatintal niya, dili siya makasala. Kay naaman ang pag-ila nga nahibalor ba ang Ginoo sa akong gipangbuhat? Wala ra bay matago malilong kaniya. Mo na nga to mga pag-ampo nga i-practice unta nato aron kun matag tawo mag-practice ni ana, bag-o na ang kalibutan, no? So ang una, pag-ila nga usa lamang ang Dios, ikaduha nga ang Dios gamanan sa ilabihan. No, walay matago malilong. Ikatulo dayon kanang pag-ila nga ako anak sa Dios. Labi na kita mga Kristiyanos kanahimo matag anak sa Dios diya sa bunyag. Anak man ko sa Dios, dili man ko anak sa yawa. Kay anak man ko sa Dios, dili ko magbuhat og daotan, dili ko maghuna-huna og daotan, dili ko mobati og mga daotan. Kung naa na sa kanunay sa kaisipan, ang yawa dili na maka pildi kanato, no? Nya ay ikapat na yon nga ang pulong sa Ginoo, no? Higumaa labi na kung sugo ba, higumaa ang Dios labaw sa tanan o higumaa mo si katawo sama sa imong kaugalingon. Nga sa ato pa ang pagsabot na dayon nga numero 1 sa atong kinabuhi mo ang Ginoo. Unya kay kun diyon sa nato pagatiman atong kaugalingon mo na ibuhaton nato sa atong isig katawo, no? So wala nang papasakit, no? Unya ang bugat yung kaayo dahil nga pagtulunan sa Ginoo kanang iyang giingon, bisa unsa imong gihimo sa imong isig katawo imo kanang gihimo kanako, o bisa unsa imong gihimo sa labing ubos sa akong igsoon imo kanang gihimo kanako. So kung naa na pagsabot nga ang matag tawo matag silingan dagway na sa Ginoo, dili gyud ka mobuhat kaniyang daotan. So kung naa na buhaton sa mga tawo sa kalibutan, wala nang gira, wala ni mamatay ka walay pagkaon, kay walay tambal, kay naa naman ang pagbuhat og maayo. Mo na ang pagkabanhaw. Sa ato pa ang
Kanang talan-aw ni Propeta Isaias, maabot ang panahon nga ang karniro magdulog na lang og ang leon, ang leopardo og ang kanding, ang bata magdula sa halas nga malala, wala na ipagpinaakay. Mao na ang panahon kun ang mga tao sa kalibutan ila tong hinumduman ba ang mga batakan nga pagtulunan, diba? Nindot kayo unta kun ana na ang kalibutan, no? Inaana na niya. Dili na ka mahadlok mamatay kay naa na may pagkabanhaw. Mag-ila naman ka, kay naa magi pagkabanhaw, kay kung tanaw na to ang kalibutan, naigipampatay, mga buutan, ang Ginoo wala nagpugong. Nganong wala man nagpugong ang Ginoo? Kay naa may sunod nga kinabuhi, kay kung wala pa sunod nga kinabuhi, iya ginampugngan ka na mga pagpatay, patyon ang buutan, mga bata nga matay sa gira. Dili kita musugot yan, pero kay naa may sunod nga kinabuhi. Manang kita na dayon ko inaana atong kinabuhi, dili ta mahadlok mamatay. Sa dilaw o masakito na ko karon o mamatay na ko kay na may ikaduhang kinabuhi. Unya buutan man pud ko ang akong kamatayon usa man kaganti pag-undang sa akong labas nun nga kasakitan o makikita naman ko sa Ginoo, makikita ko sa akong mga katigulangan nga akong gilakan kini adto. So dili ka mahadlok, no? Kung maabot nimo ang pagsakit o imong kamatayon hinuon, malipay na ka ba? Malipay. Muna nagwagtang man na sa panimalos, kung imong minahal gipatay, dili na ka manimalos kay nganuman manimalos man ko. Nga mabuhi ra man to siya pag-usab. Dili man sa ko angay manimalos ka, dili man ako ang tag-iya ni adto. Ang tag-iya ni adto mao man ang Ginoo. Ang tag-iya sa akong minahal mao man ang Ginoo, wala mo kay katungod manimalos, dili man si ako. Kay pakiuban man to siya sa Ginoo hangtod sa hangtod, samtang sa ako dili man makaabot o sa gatos ka tuig. So grabe na imong pagsabot na dayon ba, no? Ang imong pagsabot, no? Ibalo man ta nga Ginoo nabanhaw sa adlaw nga Domingo, di ba? Namatay siya sa Bernes alas 3, pagabot sa alas 6, gilubong siya og siya nabanhaw human sa tulo ka adlaw. Kay mga Hudiyo pag-ihap nila sa adlaw kana mang pagsubang o pagsalop sa ato pa ang ilang usa ka adlaw 12 ka oras. 12 ka oras sa ato pa paghihap sa adlaw sa Sabado sa gabi alas 6 sa gabi ngadto sa alas 6 sa buntag sa Bernes sa gabi alas 6 ngadto sa alas 6 sa buntag Sabado unang adlaw alas 6 buntag Sabado ngadto sa alas 6 sa hapon sa Sabado ikaduhang adlaw pag alas 6 sa hapon sa Sabado ngadto sa alas 6 sa buntag sa Domingo mo'y ikatulong adlaw man ang pagtulunan mabanhaw sa ikatulong adlaw nya Domingo pagyud, no? Ang bagong adlaw alang sa bagong katawhan o bisan ang pulong Domingo Sunday kana lang nga pulong puno na sa kabugat, no? Kaysan adlaw day adlaw. Sa ato pa ang Domingo, adlaw sa mga adlaw. Siya ang inahan sa tanang mga adlaw sa simana. Tungod kay mao man ang pinakadako nga adlaw para sa Ginoo. Kay mao man ang iyang pagkabanhaw. O gani gipadala ang Espiritu Santo sa adlaw gyapon nga Domingo, no? Man nga kuninani na unta ang mga tawo nga mag-ilabang sa mga batakan nga pagtulunan. So nabanhaw na dili na ritual, di ba? Dili na ritual. Ikatulo dayon nga importante kaayo nga itudlo nato sa atong mga anak dayon pohon nga Ginoo nagpakataw aron mausab ang Dios. Aron mausab ang Dios. Nagpakataw siya aron mausab siya. Man ang uban mareliyon dili mo dawat. Hagas ang Dios mahimong tao nga insulto kana niya. Kompleto ang Dios, hingpit ang Dios. Gamhanan siya sa labihan, hingpit siya, dili siya mausab, no? Mama na argumento nga ang Dios hingpit, dili siya mausab, hingpit siya. So dili pwede nga siya mahimong tao. Mo na ang argumento sa katong wala mo dawat ba. Pero wala man pud masabti nga diya sa Dios walay imposible, mahimo ni ang tanan. Para sa Ginoo importante kayo nga siya magpakatao aron siya mausab. Kaya kung wala siya magpakatao, di man siya mausab. Kung sa'yo buot, pasabot, dili mausab. Kung wala pa kini magpakatao, kining Diyos, hilabihan siya ka-istrikto. Basaha rago ng Biblia, diya sa Daang Testamento. Grabe ka ang imahin sa Diyos, diya ba? Mupatay. Kato si Unan nga wala makikilawas sa kang Tamar, no? Unya ang yang binhi yang gisalwik sa wilik sa yuta gipatay siya sa Ginoo. Ang Ginoo sa Daang Testamento kay wala pa man siya nagpakatao diha, hilabihan sa ka-istrikto.
Mana si Moises, sige pati wala Ginoo, sinuta man di mo makatawhan tungkol silang kuan, no? Ang mga propeta sige hangyo sa Ginoo, maayo sila siluti Ginoo. Kaya ang Ginoo sa wala pa sila pagkatao, hilabihan sa ka-stricto, wala na siya pasaylo-pasaylo. Patyo niya itong mga maglapas sa iyang sugo, adlang ipapahulay, mga balaan, unsa ka na mga sugo sa Ginoo, kung na dili magtuman, patyo niya na diritso. Mo na ang kuan sa Ginoo ba nga, sidihang sila pagkatao, nausab ang iyang kinaiya, naana ka ng pagpasaylo, pagpaubos, kanabitang laing higayon, manang niingon si Kristo, mianhe ako, dili aron pagsilot, ko dili aron pagluwas. So man kita ng mga tao, maglipay kita sa pagpakatao sa nining maong Dios, kay kung wala siya nagpakatao, ang magpuyo sa kalibutan, puros na mga buutan, kaya mga dautan gipang patay naman. Pero looy man ang mga matay, bisan ang katong mga buutan, kaya maabot ang kamatayon, wala may ikaduhang kinabuhi, kaya ang paraiso sirado man, kaya wala pa manaabli ka, wala may nagpakatao. No? Luhoy kay tao, sama na kita sa hayop. Niya ang Ginoo ba, hilabihan sa ka-stricto. No? Man ang importante ang pagsabot, nga ang pagpakatao sa Ginoo, nakapausab kini sa iyang kinaiya. Pasaylo. Bisa unsa daw kabanyaga, bisa unsa daw kalimpangasan, grabe ta nga dautan, di ta niya patyon, di ba? Kay nagulat siya sa atong pagbag-o. Kay para sa Ginoo importante kay atong kalag. Maong yawa gusto siya nga makasala kita unya, gusto ang yawa nga kung makasala na kita, mamatay na unta ta dayon. Pero ang Ginoo dili man magtugot niya na mo na mga dautan diri sa kalibutan, dugay mamatay. Kay dili gusto ang Ginoo niya na kay nagpakatao na siya ba. Kung wala pa siya pagkatao, gipampatay niya ang mga taong dautan. So manang importante kaayo ang pagsabot nga kini pagkatao sa atong Ginoo para ni sa atong kaayuhan nga unsa kini siya klase nga Dios ba, no? Ilabihan kay mohatag bitag pasensya. Magbuhatag dautan, grabe ta kalambingasan, iya kitang pasayloon. Dili lang diya pasayloon, kun dili ta mong pasaylo sa atong isig ka tawo, no? So ato na hinugduman kanunay, kinintulo ka mga batakan nga atong importante nga nahibalo kita ug ato ginang itudlo sa mga bata ngano ang Dios na pakatao. Aron mamatay, ikaduha aron tudloan ang kalibutan sa hustong pagtulunan, ikatulo aron mausab ang iyang kinaiya, no? Nga mahimo bitaw sang maluluyon, no? Mapasayloon nga wala bitay kinutuban ang iyang kaluoy kanato, no? Mo man ang kuan kay kun wala siya nagpakatao, dili man inana ang Ginoo, no? Silot man siya diretso. Man ang ato sabton kanunay dunay panahon sa atong kinabuhi nga nahimo kitag dautan, no? Grabe nga sala atong gihimo. Wala man tapat siya sa Ginoo. Nawala usahay nga kita nawala bita atong pagtuo nga pasayloon pata sa Ginoo, manang depress kita, maghikog na lang dayon ta. Nadi ang sayop. Bisan unsa na to kadautan ang Ginoo pasaylo kay para sa Ginoo, importante kay atong kalag kay kun dili kita niya pasayloon, ang atong kalag bawala man. So iyang kamatayon sa krus murag walay kahulugan. Tinguha sa Ginoo nga maluwas unta ang tanang tao, no? Mao ginakanunay iyang gitinguha, no? Aron iyang kamatayon sa krus makahuluganon. Dili man siya gusto nga daghan kay maimperno. Sa ato pa iyang sakripisyo sa krus murag walay kahulugan, no? Nga tubong unta niya na pagluwas man sa tanan. Manindog kita, krido sa mga apostolis, nagatuwa ko sa usa ka Dios sa ngamahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, nagatuwa ko kay Kristo, iyang butong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay, naganto siya sa ni Poncio Pilato, gilansa sa krus, namatay bilbong, miadto siya sa nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka si sa langit, nagalingkod sa to sa Diyos, ang amahan nga makagahom sa tanan. Mubalik siya, paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, kasantos katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen.
uban sa kalipag pasalamat sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa kamatayon, atong ibayaw ang atong kasing-kasing adto sa mahigugmaong amahan kinsa pinagi sa atong bunyag, naghimo ka natong iyang sinagop nga mga anak diya sa pagtuo pagsalig ato karon ipadangat ang atong mga pagampo sa pag-ingon, mahigugmaong Dios dungga kamong pagampo ug bag-oha kami. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, atong Santo Papa Leo, atong Obispo Jose, ug sa mga kaparian nga sa kanunay nilang imantala ang may mayaong kadaugan ni Kristo, aron luyo sa mga pag-antos ug kahadlok sa katawhan, magmalaumon paghihapon ang tanan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Alang sa tibuok kalibutan ug sa mga lugar diin ana ay nagpabilin ang kagubot ug kagulian gumikan sa panagbangi nga pinaagi sa kaluoy sa Dios. Mahinginlan unta sa kabangis, mohinlo sa mga kasing-kasing, sa kahakog ug pag-abuso sa gahom, ug mapahiuli sa mga panag-uyon sa kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Alang sa mga nabug-atan tungod sa sakit, sa tumang kakabos, nga unta makaambit sila sa kahupayan ug kalipay diha sa kabanhawang Kristo, ug ang ilang pagtuo ug paglaom magmalig-on diha kaniya ang atong pagkabanhaw ug kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Alang sa atong nasod nung Pilipinhon, nga unta ang kaayuhan sa katawhan mao'y sentro sa pagpangalagad sa mga pangulo niini ug ipatigbabaw ang tinuod nga kalinaw, hustisya ug kayusahan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Alang kanatong sakop niining katilingban nga dili sa atong malipayong pagsaulog sa pagkabanhaw ni Kristo, sa kanunay untang makahus gikan sa Eucharistia, sa kusog ug kadasig, sa pagpadayon sa paglawig, nga magkauban nga puno sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Alang kanatong nagbag-o sa atong mga saad sa bunyag, nga atong mapuy-an ang atong mga saad diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga ang among pag-ampo ug bag-oha kami. Sa hilom ipanangat sa nato uban natong pangamuyo. Amahan dawata ang mga pangamuyo sa imong sibahan nga nagsaulog sa mamayaong kadaugan sa imong dabanhong anak. Puna kami sa imong grasya ug bag-oha ang among kasing-kasing. Ingpita ang among pagtuo aron mamahimo usab kaming mga tubaran sa paglaom alang sa uban kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihok manglingkod ang tanan ug atong awiton ang awit sa halad.
Palihog Manindo. Magson, bagampo kamaro kini nga ako inyong sakripisyo, pagkadawatan unta sa Diyos Amahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan og sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa, ining among pagsadya sa makalipay sa Pasko. Pinagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o, pagkatao o na alimahan nimo kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Amen. Ginoo manaag kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, ang aig matarong gayud ti magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nini adlaw nga may mayaon kadto sa Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gid matuod nga kordero nga nagabagtang sumasala sa kalibutan sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon. Og sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Nagmaya ang tibok kalibutan ang usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno si mong himaya diya sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon. Palihog maglohod. Santo sa gadi ikaw amahan, o giday ikaw nga makatarungan naon sa mga binuhat. Pinagi si mga anak sa Iso Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhitan ng kasantos, nagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw mga tawa lang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputliog gasa, ikahalad alang si Maya si mong ngalan. Busa amahan niya kining mga gasa, ang mga kining balaan, pinagisagahom sa mga espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesu Kristo among Ginoo nga may sugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Ninang gabi nga siya kibudian, mikuha siya og pan, mipasalamat kini og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyong pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug maingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo.
Buhat kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga gantos ni sa Kristo alang sa among kaluwasan. Si mamayawon nga pagabanhaw sa iyang pagkayab nga nasa langit kami andam pagsugat kaniya sa sunod nga paganhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo ti pagsudoong kining halad sa imong simbahan dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahuli ka namo nga anak kanimo. Itugot nga kami nga galimahan siyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo. Og mahimo usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios kang San Jose iyang bana, sa mga apostoles Pedro Pablo, San Juan Maria Vianney, San Pedro Calungsod, San Isidro Labrador, San Ignacio, San Vicente, og sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliyang anak kanimo. Ito ko tamahan nga kining among sakripisyo nga nakapahuli kanamo nga nasa atong panagigalaay, makabadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibok kalibutan. Ligo na diha sa pagtuo pagyugma imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ay imong salugoon si Leo among papa, si Jose among obispo, ang tanang mga obispo, tanang mga pari, mga reliyoso ug mga reliyosa, mga misyonaryo, mga diakono, ug ang tibok katawhan nga imong gitubos. Patalinghog amahan ng mga pagampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mo mga anak kung laman nag-iusa dinhi sa tibok kalibutan. Mapuangoron, padayon na sa imong gingarian ang among mga igsoon nga namatay, sila nga among gihandom karon. Ug ang tanan nga imong maigala nga bibiya nining kalibutan. Nagalaw mo kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay si mong himaya nga wala na katapusan. Ikaw ang naghatag ka na mo sa tanang butang, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo matagaw mga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Para sa kalipay at ipadayag at ang pag-anak sa Diyos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan si mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salog, may layo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among mananobos. Ginoong sa Kristo, nagingon ka sa imo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig simong simbahan, ng sibo simong kabubuton, hatagi kami simong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa atong Ginoong sa Kristo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Para magtinanaway diya sa pahiyo mo, maghinatagay sa kalinaw. Kalinaw sa inyong mga balay, sa inyong mga buhat, sa inyong mga lakaw, kalinaw, malipay yung Pasko sa pagkabanhaw. Palihog mangluhod. May ison, tanawan ninyo atong Ginoong sa Kristo, ang pagkaon na alang sa manak sa Diyos. Kinimang kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kitang tanan karon gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, magamping ang kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog, andamon nato tong kaugalingon di sa tong pagpangalawat ug ato usab sundon kining mga collectors nga mo'y mogiya kanato. Daghan kaayong salamat.
Palihog manindog ang tanan alang sa pag-ampo human sa pagpangalawat. Magampo kita, O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa may gmaon mga grasya. Aron tapos mabag-o, pinagi sa mga misteryo sa Pasko, magadangat siya si Maya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lingkod makadiyot alang sa mga pahibalo, mga pasalamat no kaninyo. O sama sa naandan ang katong mga nag-adlaw ning bulan, nag-birthday, karon nga bulan ari sa tabangan mga nag-birthday kunaa Abril ari sa tabangan labi na karon nga adlaw no kay pista pa gyud. Kasamaran pagkataon ning bulan sa Abril. Kuna po'y nag-anniversaryo sa Abril sa kasal, pwede rin gyapon magdool pod. Anniversaryo sa kasal kuna Abril. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manausab kanimo. Magampo kita Ginoo ni mumanak na ngayo sa linayan nga panalangin, malipayon man gid kaayo kami. Tungod nining maong adlaw sa mga adlaw ang dako kaayo nga kasaulugan kining Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak naghatag kahulugan sa mga ginabuhi. Ano kini manak Ginoo pananginig sila nga daghan pagkasamaran sa mga tawhan, mga kasamaran sa kaminyon, ang pingis sila, ang buhat sa mga kamot taga sa kalampusan, ipahilang sila sa mga kadawatan, mga katalagman. Ang gamay nga simbahan ang ilang pamilya, mapunoon ta siyang panalangin. Giyahay sila kanunay Ginoo nga ang ilang mga kinabuhi kanunay kamahimot. Pinagi sa kanunay pag-uban si mong balang espiritu po sa Ginoo. Tagay sa linain nga panalangin kini mo manak. Ani atubangan sa mga altar nga imo sila ubanan ng bantayan. Panalangin kanila inanman sa mga tao nga ilang gipangka. Mga tao nagpangga kanila kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo. Manaka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. At sa papakan, congrats ninyo. Happy birthday kali po anniversary. Balik naman sa iyong lingkuranan. Ang atong mga bata no, nag-display sa baligya ticket, no? Makita ninyo nga para manasa katong sakyanan sa parokya nga ang balayro ni adto 1.4 milyones, no? Ato man ang gikuha niya naman tayo obligasyon man na maimpasayo aron lain na pa nga proyekto sa parokya dayon, no? So kana inyo mga pagpalit inyo na donasyon na lang kay karon 31 sa Mayo mao naman ang pag-draw ni ana, no? Pagbula ni ana. So naama sila i-share pod na doon na sila ibahin ang mga bata no 5% sa ticket nga labaliya sa isa ka stub. Napulo ka ticket na sila ay 5%. Aron maka kwarta po ang atong mga kabataan-onan. Manindo kita alang sa panalangin sa misa San Vicentino, karuman ipista pero kay pagkabanhaman man ang mga misa ugma na Lunes. Pero ang kaon, pwede ra karon sugod sila kaon, no? Mayroon kay trabaho pero wala pa naghikay kay ugma gid po ang ilang kaon. Pwede ra gyapon, no? Magadto mo sa mga lugar nga magpiyesta ugma, no? Ang Ginoo man kaninyo, Manausab kanimo. idukoy niyo mga ulo alang sa panalangin sa atong Ginoo.
Ang Dios nga pinagi sa pagkabanhaw siyang bugtong anak, nagahatag kaniya sa kaluwasan o sa pagkaanak nga sinagop, maglipay unta kaniya sa iyang panalangin. Amen. O gikan kaniya nga nagtubos kaniya, nadawat ninyo ang gasa sa tunahing kagawasan sa iyang kamanggihatagon, mahimunta kamong takos paguban kaniya siyang pagpanunod sa langit nga maong kabilin nga walay katapusan. Amen. O kamo nga nangabanhaw diya sa bunyag, kay nagtuo na kang Kristo, mahimutang takos nga mahiuban kaniya dito sa puloy ng langit nun, pinagi sa mapuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Amen. O nga panalangin sa atong Dios nga makagahong mahigugmaon sa ngatanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo, konsad ang mapabilinta kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na kining santos nga Eucharistia, manlakaw kita siyang kalinaw nga puno sa kalipay, kanabanhaw na ang Ginoo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Mayong hapon o malipayong Pasko sa pagabanhaw kaninyong tanan. Mayong hapon o sa Father, ug malipayong Pasko sa pagkabanhaw.